Ginapangita, maputi ko karon ang imuhang kaugalingon kay nasaag makabungol sa usahay ang kahilom dili inarte bubantay ka gugol dili pud aron lang ingon sahay magunsa ka daghang problema naglibog na taon sa una sumbaro na pamilya kaduha kwarta mga piking amigo amiga halabira nagnaratay pala usahay nala makapangutanan nga unsa may tumong asa ni padungan o kahanging ani ang trato sa panahon paminaw dili ra ikaw ang nagsinati parihat gibati na ay uban na sangit na sa bigti dili matag na ang mga palasunon pero sa ligay makabawi ra tapon bugat na kayo ang dughan usahay lahi ang mabuthan tungod sa gipanguna-una di na makaya basan ilanon sa marat bayran ang uban kay gipagtumban pero depende ra gihapon na simong batasan mauna mga pagsulay sa kinabuhi agwanta gamay ayo lang ubuhi iyapo tanan ni buhi bahalag isud importante mauna mga pagsulay sa kinabuhi agwanta gamay ayo lang ubuhi iyapo tanan ni buhi bahalag isud importante dili ra ikaw ang nagsinati parihat ang gibati na ay uban na sangit na sa bigti dili matag na ang mga palasunon pero sa ligay makabawi ra tapon dili ra ikaw ang nagsinati parihat ang gibati na ay uban na sangit na sa bigti dili matag na ang mga palasunon pero sa ligay makabawi ra tapon